O Zamis City, ug sama sa Occidental, sa magtanaw ka nato karon pinaagi sa Facebook page ug YouTube channel sa AONC. Kumusta maayong adlaw, July 27, 2026. Para sa pinakalahing balitang asenso sa Ozamis sa segundo distrito ug sama sa Occidental, this is Ozamis Today. Kalipay sa atong mga katigulangan, 225 ka senior citizens sa Ozamis nakadawat og 10,000 pesos nga cash gift ubos sa Expanded Centenarians Act. Nagpasalamat ko nga naabtan pa nako, 74 anyos nga nanay, natuma na gayud ang dugay ng gipangandoy nga hapsay nga karsada. Kay baluan lang sa masimsog og malungtarong kaugmaon, Asenso Ozamis Not Request 2026 malampusong gipay gayon. Kalipay nga dili masabot, Barangay 58 District Official ng Drug Lord, Ozamis padayon sa pagbatok sa illegal nga druga. Masustansyang pagkaon, masimsog nga kaugmaon, nutrition frontliners nagpalig-on sa advokasya, batok malnutrition, pinaagi sa Nutri Cooking Contest 2026. Asenso Brand of Service, Labo Hanging Bridge, hapit na subling buksan alang sa publiko. Pag-atiman sa kadagatan, responsibilidad sa tanan, coastal cleanup o iskoba suriro activity malampusong gipahigayon sa Ozamis. Dazil humatikson ang inyong tigbalita uban sa mga detalye. Kalipay sa atong mga katigulangan, 225 ka senior citizens sa Ozamis nakadawat og 10,000 pesos na cash gift ubos sa Expanded Centenarians Act. And good news report ni Leon Chumidalio. Human sa pakig-ugmad sa lokal nga pagagamanan sa dakbayan sa Ozamis, malampusong gipagayon anlong Biyernes, Hulyo 24 ning tuiga ang cash gift distribution alang sa 225 ka senior citizens sa syudad. Diin ang matag usa kanila nakadawat og 10,000 pesos nga cash gift subay sa Republic Act number 11982 o ang Expanded Centenarians Act. Gipatuman ang maong inisyatiba pinaagi sa National Commission of Senior Citizens uban ang pakig-alayon sa Provincial Government of Misamis Occidental o LGU Ozamis nga nagtumong sa paghatag og benepisyo sa mga octogenarians o nonagenarians nga nakakabot sa edad nga 80, 85, 90 o 95 anyos nga kwalipikado sugod kaniadtong tuig 2024. Pinaagi sa Republic Act number 11982, gipalapdan ang benepisyo nga kaniadto gitagana lamang alang sa mga centenarian, pinaagi sa pag-ila sa mga Pilipinong senior citizens nga nakaabot sa mahinungdanong hugna sa ilang kinabuhi. Ubos nini nga balaod ang mga kwalipikadong senior citizens makadawat og 10,000 pesos nga cash gift sa pag-abot nila sa edad nga 80, 85, 90 o 95 anyos. Samtang ang mga makaabot sa usa ka gatos anyos magpadayon sa pagdawat og 100,000 pesos nga cash gift uban ang letter of felicitation gikan sa presidente sa Pilipinas, President Ferdinand Bongbong Romualdez Marcos Jr. Sa maong aktibidad, mitambong si City Councilor Sancho Sani Waminal Jr., Chairperson sa Committee on Senior Citizens and Person with Disability nga nagpaabot sa minsay ni Mayor Sam Norman J. Puentes ug miila sa mahinungdanong kinabuhi sa 225 ka senior citizens sa syudad. Saysay pa niya ngang maong programa usa ka pahinumdom nga ang matagugna sa kinabuhi angay pasidunggan o gatagan og pagila. This program reminds us that every season of life deserves to be celebrated. Sa tinod lang, we are blessed. We are fortunate
because we are still alive and in good health. Kay kamo ang tinuod nga daghan na kayo og natunan og naagian sa kinabuhi. Tinuod magyon. So sa inyong tanan, kamo ang buhing pamatuod nga ang kalikon dili masukod sa kusog sa lawas, kundili sa kalikon sa pagtuo sa paghigugma sa pamilya. Dugang pahayag pa usab sa konsyal ngadto sa matag octogenarians ug nonagenarians. Bisan nagkadugay, nagkatigulang ta ang atong edad, dili mawala ang atong katuyuan. Ang inyong mga pulong, mga tambag o mga ehemplo padayon gihapon nga naghatag og inspirasyon sa inyong pamilya o sa atong komunidad. Ana usab si board member ni Misyo Amy Laylahay nga nagpresentar kang Gobernador Henry Sibilya Waminal og mipaabot sa mainampuon nga pangumusta, pagdaig og pasalamat alang sa tanang benepisyaryo sa maong Expanded Centenarians Act. Gipadayag usab niya ang padayong paningkamot sa provincial government ubos sa pagpanguna ni Governor Waminal sa pagpalig-on sa mga programa nga nagtagad, nag-amuma og naghatag og hustong pangila sa mga senior citizens. Ato sang unahon ang atong kaugalingon, no, kay mao sa giingon na nako, gusto sa ato ang gobernador nga makaabot gyud ta og 100 years, no? Kami, no, konsyal sani naningkamot me, manghinaot ko nga sa kanunay piskay atong panglawas, dayon sa kanunay ang programa sa ato ang gobyerno atong suportahan, no? Ang programa sa ato ang barangay atong suportahan ang atong mga barangay opisyal para kung naatay mga problema, naatay mga tuyo, so dali ra kaayaw ta nga matabangan. Sa interview kang City Social Welfare and Development Office OIC Mr. Raji Gomez, sumala pa niya kinina ang ikatulong batch sa mga benepisyaryo sa syudad nga nakadawat sa maong insentibo sugod sa paglingkod ni Mayor Sam. Ay katulo na ni siya nga payout nato, no? Paglingkod good ni Mayor Sam last year dito sa taas sa executive building mo naapot to yung mga narilisan nga maor gyapong mga mga senior nga nag-edad og 80, 85, 90, 95. Ang sunod nga hugna is dito ta sa Aguada Covered Court murag sometime in April karong tuiga, o karon ang ikatulo nga batch sa girilisan nga tag 10,000. Say-say pa niya nga alang sa mga senior citizens nga makakabot sa panuigon nga usa ka gatos anyos, dili lamang ang 100,000 pesos nga cash gift ubos sa maong balaod ang ilang mamahimong madawat, kundili moabot pa kini sa kinatibuk-ang 300,000 pesos tungod sa dugang suporta gikan sa provincial ug local government. Dili sa Usamis mas dako kayo ta nga kuan kay kay 300 ang muhatag si Gov, muhatag ang national, muhatag pod ang ato ang lokal, no? Ang national pinaagi pod na gyud sa paglabi sa ato ang mga congressman nga si Congressman Ando ug si Congressman Indy dito sa national level. Ang malampusong pagpang-apod-apod sa cash gift nagpamatuod sa padayong pakigtambayayong sa nasudnon nga gobyerno o sa asenso local leadership aron masiguro nga ang mga senior citizens makadawat sa hustong pag-ila, respeto og mga benepisyo nga angay alang kanila. Alang sa Usamis Today, ako si Leoncio Medali. Salamat Leoncio, nagpasalamat ko nga naaptan pa nako. 74 anyos nga nanay na tumanagay doon dugay ng ipangandoy nga hapsay nga karsada. Ani ang report. Kung edad karon ma'am 74 na. O dayon nagpuyod jud ko dire-dire man ko na tao. Kay kadakan naman ko maligid ko dire. Kadagan ako maitsa pero kaloy sa Ginoo hinoon. Makabarog ra pa mangyapon. Dito biagig kay mi kay ang akong mga apo mga eskwela gali inigting eskwela ting ulan mangita silang silupin. So ilang sapatos, ilang ikuan sa ilang sapatos kay aron o dito pa manghimasa, madugay man sila. So may ilang panguan ang magsilupin, ang mga ginikanan pod ang gagmay kuguson pa. So disod kaya among kahimtang sa unang panahon. Ug naapoy mga kanang mga aksidente. So maglahong-lahong pod mi.
na magdalag suga kay tumi ka ng kalisod gid sa among dalan. Wa gyud mo dai sa among dalan sa unang panahon. Sulod sa kapin sa 7 ka dekada, ang kabati sa dalan mo'y usa sa pinakadakong pagsulay nga giantos ni Nanay Rosalinda Ekong Zumil, 74 anyos ug lumad nga residente sa Purok 8, Barangay Dolores, Eglarin. Sa matag ulan, mahimong lapok ang dalan. Ug sa init nga panahon, abog ang musugat sa mga mulabay. Gani, gitugan ni Nanay Rosalinda, kadaghan na siyang naligid o naitsa tungod sa kahimtang sa karsada. Tungod niini, hinay-hinay usab nga nawala ang iyang paglaom nga makita pa niya ang dugay ng gihandom nga hapsay ug lapad nga agianan. Sidyang nagsugod pagtukod ang proyekto, nag-duha-duha pa si Nanay Rosalinda ug ang ubang mga residente sa barangay. Huna-huna nila, sama raw sab kini sa mga una nang nagsukod-sukod lang apan walay nahitabo. Tinuod lang sa dunay sukod-sukod din na nalipay nako. Ingon man pud sila nga dili pa na practicing pa na sa pagka-engineer sukod-sukod. O wala moabot ang bakho diri og si Ma'am Nice. Pasalamat ko kay ingon man siya nga makuan na lagi ana. Di nagpasalamat ko kay dito bagid ang akong panganday sa kinabuhi. Pag-abot na sa backhoe o pagsugod sa aktual nga trabaho, dito na nila nasabtan nga matuman na gayud ang dugay na nilang gipangandoy. Mainumduman ni Nanay Rosalinda nga kaniadto wala gayoy mga bisita nga moabot sa ilang lugar nga modaig sa kahimtang sa ilang dalan. Hinuon ang kasagarang madungog nila maong komentong maot ang inyong dalan nga dugang nagpahinumdum sa mga residente sa kalisod nga ilang giantos. Sabi nimo ang kalisod namo diri wala gitaw nga maani sa mua nga modaig sa among dalan sa una. Giingnon lang jud ko nila nga maot man iyon dalan. So niingon lang ko magpaabot lang mi og kaluy-an pud mis Ginoo ka naara gyud maluoy namo. Dili lang matigulang ang nag-antos sa ilang kahimtang. Gitugan usab ni Nanay Rosalinda ang iyang mga apo nga moskwela kaniadto, puston pa og cellophane ang ilang mga tiil aron dili malapok. Ang gagmay mga bata kuguson pa sa ilang maginikanan aron lamang makaagi sa dalan. Ang kahimtang sa mong dalan dili lang usa ka personal nga kasinatian ni Nanay Rosalinda kundi usa-usab kahagit nga dugay giantos sa tibuok komunidad. Si Barangay Dolores, punong barangay Fe Kalahat, mismo nagpamatuod sa kalisod nga gidala sa mga karsada sa mga residente sa miaging mga katuigan. Maud jud kay ni ilang dalan kay sa ako nang giingon bisag wala ko diri nagpuyo pero kuyog-kuyog man ko sa ako ang nanay sa una kanang panahon bitaw ma'am og December kanang takay-takay ba na sa diri ani mga ikong. So kuan maud jud kay ni ilang dalan labi na gyud panahon sa tingulan. Kay kuan kanang ilahang dalan diri kanang ug sa gingon pa murag shot dili ba ang ilahang kanal naa sa tunga dayon panahon sa tingulan luoy kaayo ang mga kabataan diri labi na katong sa mga eskwela kay magkabulingit gyud in taon sila moadto sa eskwelahan magkalapok kay nay madakin-as. Sa una ka wala yung makasulod din yung mga sakyan nga ani mga motor. Makasulod sila pero mag-agi gid in taon sila kalisod mga tumba sa kanang ilahang mga motor kay tungod sa kadanlog sa dalan labi na panahon sa kaning tingulan. Dili safe kay posible nga mapiang o so posible nga mga paso sa kuan sa motor kanang tambutso tungod sa kadanlog sa dalan ug kamaot gid sa dalan. Panahon og emerhensya ka mga anak or kanang naay nagdaot na kinahanglan dadog hospital o si pamaagi. Kuan kanang kaniadto ma'am kay murag uso man tong kana bang layong-layungan gani nga isurod og habol dayon layungan inana katong di pag-abot dito sa medyo safety na so ayha pa sakay og kanang baktas gid ma'am. Karon lahi na ang hulagway sa Purok 8, Barangay Dolores. Ang kaniadto lisod nga agian nahimo ng lapad konkreto nga karsada. Kay migpasalamat ma'am nga diin natuman gyud dugay na kay nila gyud ning gipangandoy ma'am nga makuan jud ni siya kanang masiminto gyud unta ni bisan gani untag gamay lang nga part pero dako nang pasalamat kay perting luaga mas luag pa dito sa amo dito sa nasyonal dito ba sa provincial. Giswerte lang pod mi sa amo karong pagpanerbisyo nga diin ang mga waminal naghatod gyud sila og daghang kaayuhan dili lang kay sa diri lang sa among barangay kundi sa nagkalain-laing barangay. Dayon dako lang kalipay ug pasalamat sa
Team Asinso, ma'am. Labi na gyud sa pamilya Waminal. Kung daghan jud kaayong salamat, dawata among kinasing-kasing nga pagpasalamat uban sa akong barangay council nga diin imo ming gihatagan og kining halapad nga dalan nga diin maayo na ang pag-agi sa among mga katawhan diri sa Purok Utso og amo ning ilhon nga dakong utang kabubuton ug dili gid namo ni kalimtan sa tibok namong kinabuhi. Kauban ni Kapitan Agalahat ug sa ubang mga residente sa Purok 8, gipadayag ni Nanay Rosalinda ang ilang dakong pasalamat kang Congressman Ando Waminal alang sa proyekto nga dugay na nilang gihandom. Nagpasalamat gid ko kay nagtubagid ang akong panganday sa kinabuhi. Mintras naapa ko sa kalibutan. No kay wa man mi kasulay atong among dalan sa unang nga hapsay karon hapsay na gyud lapad pag yun. Ako sa kung kaugalingon kanang ma'am dako gay na akong kalipay nga kami nabubuan og grasya. Ay nalipay kayo ma'am. Dili mataw malikwan ang kalipay nako. Kung nalipay gyud ko hasta akong mga igsuon nga ingon ani kadi man gud lisod man gid mi kay sa una. Ako giyong pasalamat niya nga di gid matukib akong kalipay. Nga kami iya ming gihatag grasya sa among kinabuhi. Nga makatilaw pa may lapad nga dalan na hinaot pa unta pug ko nga doon na pagyoy nga sa mosunod nga mga kuan nga sama pod siyang kinabuhi nga magyatagon. Ug alang sa nakakita sa ilang dalan kaniadto, adunay espesyal nga imbitasyon si Nanay Rosalinda. Ani ami dire sa Purok 8. Balik ko dire kay nana nindot na gyud. Gipakapinan pa mig suga. Ug base sa gitugan ni Nanay Rosalinda, gidugangan pa og solar street lights ang proyektong karasada sa Purok 8 ni Congressman Ando nga naghatag og dugang kahayag ug kaluwasan sa komunidad. Karon lahi na kayo, nindot na kayo ma'am, nalipay mig dako gyud. Kami tanan nga naa diri nagpuyo. Kay magabi hayag na jud kayo. Karon nga naay project si Kong Ando, dako jud kami pasalamat nga dili lang sa dalan mi ginya gitagaan, apil na pud ang kahayag sa suga nga iyang gihatag. Kompleto jud iyang gihatag namo. Karon nga nanay suga ma'am, bibo na jud kaayo. Ang mga bata perti jud kay bibuha mangidula na jud anang dalan ni namingon nga mangitag asa pa na sila naara gid sa mong tugkaran kay dira naman sila magdula kay landag na kaayo. The first night nga naniga na jud tanang poste ninyo, pwede niyo ma-share sa mo unsay reaction sa mga tawo nga hayag na kayo? Na grabe gid among kalipay ma'am. Labi na sa taga Purok 8, grabe nanggawas jud mi kay perti jud nindota sa mong dalan. Hayag kay ang suga. Dagko kay mga poste no, pasalamaton jud kay mi ma'am. Ang gusto lang na akong ipaabot ni Kong Ando Waminal nga daghang kay salamat sa iyang gihatag nga projects ay labi na sa among purok nga kaniadto grabe gyud ka hasol jud kaayo ilabi mag-ulan dili magliso jud mig agi sa mong dalan kay danlog kaayo din ngit-ngit pa jud kaayo sa nga tanan karon nga iya gyud ming gitagaan og nindot kay nga dalan hamugaway labi na sa kagabi nga sa unang ngit-ngit kayo karon landag na jud kaayo nga ang mga bata namo bibo na kay magdulaan ang dalan kay di na mi mahadlo kay landag kaayo ang iyang suga nga gihatag. Mga perting hayaga jud ma'am ug nag-report pod ang amo ang konsehal nga didto pod siya nagpuyo si Konsehal Sumel nga Wapo na jud kuno ilaha dito ma'am, landag gyud kaayo ma'am kay nagatbang baya nya dagko pa gyud ang poste. Nindot jud maingon gyud sila didto og kanang subdivision nga basta luag pa kay landalan, ilang suga nindot pa jud kaayo. So naibog mi ba magpasalamat jud ko ma'am from the bottom of my heart sa ngalan sa katawhan sa Barangay Dolores. Salamat gyud kay ni Kong Ando nga diin iya gyud nagahinan og pundo ang mao nga dapit ma'am kay kaniadto luoy jud na dihang dapit. Pero karon hapsay na gyud ma'am. Gani ang uban gani din ha kaniadto walay mga sakyanan pero karon ang uban murag nagbato na gyud sila og kaugalingon lang sakyanan sama sa mga motor sidecar ina na tungod kay hapsay naman ilang pag-agi sa dalan then magabi dili na sila mabalaka tungod kay hayag gyud kay ma'am nakuan gani naagani ko ina istoryahan so gala nindot na di ang Purok Utso manlaag ta diha ang kumalaag ta kay luag ilang dalan. Kahibalo alang sa mas himsog ug malungtarong kaugmaon Ascenso Alzheimer's Music Quiz 2026 malampusong gipahigayon giadtuan ug tutukan ni Angela Mercurante ang maong balita ani ang report.
Padayon nga gipalig-on sa kanunay Ascenso Uzames Administration, pinaagi sa City Nutrition Office ang advokasya alang sa husto nga nutrisyon, food safety, healthy habits ug kinatibuk ang kahimsog pinaagi sa pagpahigayon sa Ascenso Uzames Nutri Quiz 2026 Hulyo 25 sa City Health Office Function Hall. Gipartisiparan sa 43 ka mga learners gikan sa nagkalain-laing pampublikong elementary school sa syudad ang maong kalihukan nga nagpakita sa ilang halapad nga kahibalo ug pagsabot sa nutrisyon, himsog nga panglawas ug pagpanalipod sa kalikupan. Alang sa pagpalig-on sa kahibalo sa mga kabatan-unan, mahitungod sa importansya sa hustong pagkaon ug himsog nga pamaagi sa pagkinabuhi gikan sa sayo nga pangidaron. Sa iyang mensahe, gi-emphasize ni Konsehal Ko ang kamahinungdanon sa pagtudlo sa hustong nga nutrisyon ug maayong disiplina sa mga kabataan aron mamugna ang responsableng pag-amping sa kalikupan ug maayong panglawas. This time, we should make the change. Mga batanon, we should start from you. Practice lang, no? Discipline. So makita na to ato ang mga silingan, atong mga friends, ato ang mga kaila, atong family, na wala nagbantay, wala nag-take care sa atong environment. Ato din silang sultian. No? Ato din silang paglungon. That by taking care of our planet, we are taking care of ourselves. So remember that. Gipadayag ni Konsehal Tapayan ang paglaom sa lokal nga panggamahanan nga pinaagi sa padayong pagpalig-on sa mga programa sa nutrisyon ug wellness, mas mapalambo ang himsog nga kinabuhi sa tanang Uzabesnon. Dugang saysay pa niya nga pinaagi sa mga programa gitumong sa syudad ang pagpakunhod sa malnutrisyon, obesity ug uban pang mga suliran nga may kalabutan sa nutrisyon. Kami laom kini nga palikamot makahatag og healthy environment sa atong syudad. So programs like this, we aim to fight malnutrition, obesity, and other gut-related illnesses in our barangays, schools, and homes. Nutrition is not just about what we eat, but also about the knowledge and choices we make every day. Human sa mga series of questions, nakabot sa Faustino C. Disina Integrated School ang first place, samtang naang kunusab sa Malaubang Integrated School ang second place, ug ang third place nakuha sa Maximino S. Laurete Central School. Gipasalamatan usab ni City Nutrition Action Officer for Navarez ang tanang mitampo sa kalampusan sa maong kalihukan ug nagdasig sa tanang mga tulungaan nga ipadayon ang pagpalambo sa advokasya alang sa nutrisyon ug pagpanalipod sa kalikupan sulod sa ilang tagsa-tagsa ka komunidad. Salamat sa inyong pag-participate. So, dili siya makahimong successful kung wala mo. And I hope na dili lang siya nag-end the vida after sa quiz. Ipadayon na lang po ang atong advokasya sa nutrition security and environmental protection sa atong tagsa-tagsa ka mga eskwelahan. Ang formal nga pagtunol sa cash prizes, medals ug certificate of recognition alang sa mga mananaog ipahigayon atol sa culmination program and awarding ceremony sa Hulyo 31, 2026 sa City Gymnasium. Din ang first place makadawat og 4,000, ang second place 3,000 ug ang third place makadawat og 2,000. Pinagi sa mga inisyatiba sama sa Ascenso Uzames Nutri Quiz, padayon nga gipalig-on sa kanunay Ascenso Uzames Administration ang mga programa nga nagpalambo sa kahibalo sa mga tanunan ug nagdasig sa himsog nga pagkinabuhi alang sa paghulma sa mas lig-on, mas himsog ug mas andam nga uzamis sa umaabot nga mga henerasyon. Alang sa Uzamis Today, ako si Angela May Kirante. Salamat na kalipay nga dili masabot. Barangay 50th District, opisyal ng drug-cleared Ozamis padayon sa pagbatok sa illegal nga droga. Ibalik ka lang sa report si Leon Medallo. Kalipay nga dili ko kasabot mao kini ang gibati ni punong barangay Evelyn Ricamadas human opisyal nga gideklarar ang barangay 50th District isip usana ka drug cleared barangay sa Regional Oversight Committee on Barangay Drug Clearing kon ROCBDC atol sa declaration and retention ceremony nga gipagayon Hulyo 23 ning tuiga sa Philippine Drug Enforcement Agency kon PDEA Regional Office sa El Salvador City. Matud pa niya dugay na nila nga handom o gipaninghuaan nga maangkon sa ilang barangay ang pagkadeklarar isip drug cleared. Kalipay, di ko kasabot, nakaiyak yun ko.
nitulo gyud akong luha sa kalipay kay dugay na kayo na gusto namo gyud. Gihandom namo na ang drug cleared na ang among barangay. Gipadangat usab ni punong barangay Ricamada sa iyang dakong pagpasalamat ilabi na sa mga lideres sa probinsya o sa ilang padayon nga suporta nga nahimong dakong hinungdan aron makabot sa ilang barangay ang maong mahinungdanong kalampusan. Una sa tanan no, nagpasalamat jud ko sa Ginoo. Sunod ang pasalamat po ko sa mga lideres nato. Gob Henry Waminal, Kong Ando Waminal, o Mayor Andy Waminal. Labi na sa atong mayor na si Attorney Sam sa ilang suporta, sa ilang mga gihatag na kadasig sa amo sa barangay 50th district. Niini mipaabot usab siya og minsay sa mga katawan og lumulupyo sa barangay 50th district. Kung minsay sa katawhan sa 50th district, una sa tanan, salamat kaayo ko sa ilang mga suporta na usag yun ang ilang gikuan na wala na gyud sila. Gani kami nagapatrol ang mga bipat, labi na kami mga kuan sa barangay no. Akong nabati na suporta gyud sila na mahimong kalinaw o kahapsay ang 50th district. May pahayag usab sa iyang kalipay si Usami City Police Station OIC Chief of Police, Police Major Agustin Araso, human maangkon sa barangay 50th district ang drug cleared status samtang malampusong na-retain usab sa 29 ka barangay sa syudad ang ilang pagka-drug cleared status. Nalipay kita nga na drug cleared gid ang barangay 50th district og na retain ang 29 barangay. Padayon kita nga sa mga PWDs, ako lang appeal sa inyo nga dili na kita balik sa atong nandad nga sa illegal nga binuhatan. Samtang malampuson nga na-retain sa 29 ka mga barangay sa syudad nga kaniadto gideklara na nga drug cleared ang ilang status. Gipasabot usab ni Department of the Interior and Local Government DILG City Local Government Operations Officer kun CLGOO Sir Angel Vidra ang buot pasabot sa retention. Retention na drug cleared na ni sila, so kinahanglan nato i-retain ang ilang pagka-drug clear. Buot pasabot na ba sila gipanghimo or na maintain ba nga wala na droga nga nisulod sa ilang barangay, na maintain ba nga nagpugong sila nga musulod ang droga sa ilang barangay. So apil na po ni ani ang mga kalihukan nga gihimo sa mga PWD or persons who use drugs nga kinahanglan nga dili na gid mobalik, no? I-monitor sila sa barangay together with the PNP or atong syudad nga wala na madugangan pa nga mga drug personalities or kaning mga PWD sa atong barangay. So kung retain na sila, pinagi sa atong application karon, hopefully nga ang uban pod okay atong i-apply karon murag 29 ra ka barangays ang para retention. So naman tay 32 na ay kulang nga tulo kay on process pa ni ang tulo. May paabot usab siya og minsay ngadto sa mga usamis noon ilabi na sa mga persons who use drugs kung PWDs nga likaya na ang pagkalambigit sa illegal nga droga og aktibong mokooperar sa mga programa o kalihukan sa barangay ug syudad aron mapadayon ang hingpit nga pagkabot sa usa ka drug-free nga dakbayan sa Osamis. Para sa atong mga PWDs labi na no. Kinahanglan nga palihot ta no, i-maintain nato nga ang atong barangay drug free no, mo cooperate ta sa mga kalihukan sa barangay sa syudad labi na sa atong PIDEA ug sa PNP aron nga ma-retain nato or mapadayon gid nato unta nga ang atong syudad mahimog yung drug free city no. Gamay na lang paningkamot ni no, tabangan nato ang atong government nga city government nga ma-drug free gid no. Undang na mo tabangan nato nga magpadayon nga malambuon, malipayon ug malinawon ang atong syudad sa Osamis City. Alang sa Osamis Today, ako si Leoncio Midali. Salamat Leoncio, masustansyang pagkaon mas himsog nga kaugmaon. Nutrition frontliners nagpaligon sa advokasya batok malnutrisyon
pinaagi sa Nutri Cooking Contest 2026. Aning report. Sa padayon nga pagsaulog sa National Nutrition Month adlaw nga Biyernes, Hulyo 24, 2026, gipahigayon sa kanunay Asenso Ozamis Administration pinaagi sa City Nutrition Office ang Nutri Cooking Contest nga napakita sa ligon nga paningkamot sa dakbayan sa pagpalambo sa hustong nutrisyon, himsog nga pagkaon ug aktibong partisipasyon sa komunidad. Gipahigayon ang mga kalihukan subay sa tema karong tuiga nga nutrisyon at kalikasan ating pangalagaan ubos sa Philippine Plan of Action for Nutrition kon PPAN campaign nga sa PPAN sama-sama sa nutrisyong sapat para sa lahat. Kini usa ka pamaagi aron mapalaluma ang kahibalo sa katawhan sa importansya sa balanse ug sustainableng pagkaon. Ana sa napulo ka clusters ang misalmot sa maong kompetisyon nga gilangkuban sa Barangay Nutrition Scholars kun BNS, Barangay Health Workers kun BHWs, Child Development Workers kun CDWs ug Breastfeeding Angels nga nagkahiusa alang sa usa katumong ang pakigbatok sa malnutrisyon ug ang pagtukod sa mas himsog nga uzamis taliwala sa ilang nagkalain-laing papel sa barangay. Ang matag cluster nagpakita sa ilang pagkamamugnaon pinaagi sa pagpresentar og mga putahe nga dili lamang lami kundi masustansya, abot kaya ug praktikal gamit ang mga sangkap nga sayon makuha gikan sa lokal nga komunidad ug mga tanom sa tugkaran. Kipamatudon usab nila nga posible ang paghimo og masustansya og himsog nga pagkaon sa barato nga pamaagi nga mahimong magamit sa mga feeding programs sa matag barangay alang sa pagsiguro sa hustong nutrisyon sa mga kabataan. Lakip usab sa kalihukan ang Pinggang Pinoy presentation nga nagpasabot sa opisyal nga food guide sa nasud nga gimugna sa Department of Science and Technology, Food and Nutrition Research Institute kun DOST FNRI. Gipasiugda niini ang hustong balanse sa pagkaon pinaagi sa sakto nga bahin sa prutas ug gulay kanon o naghatag enerhiya nga pagkaon o pagkaon nga puno sa protina usa ka praktikal nga giya alang sa pamilyang Pilipino. Ang mga judges sa mga cooking contest gilangkuban nila City Councilor Catherine Katkat Elim, Marites M. Tapitan, head sa Ozamis City Institute of Technology kon OXIT ug Ethel T. Fabe, Administrative Aid 4 sa General Services Office. Samtang si City Nutrition Action Officer 4 Lelita Navarez mao nag-evaluate sa Pinggang Pinoy presentation. Sa mensahe ni Konsehal Lim nga nagrepresentar kang Mayor Sam Norman G. Fuentes, iyang gipadayag ang padayon nga suporta sa lokal nga pagamahanan sa mga programa nga nagpalig-on sa kahimsog ug nutrisyon sa matag o sa misnon. Sumalo usab ni City Nutrition Action Officer Navarez ang pagsulbad sa usa ka problema dili lamang tulubagon sa usa ka ahensya kundi nagkinahanglan og kiniusang pakigtambayayong ug aktibong kooperasyon sa tanang nalambigit nga ahensya o sektor. Emphasize ko sa ato ang mayor ang whole of government approach. So meaning, dili lang usang ahensya ang sulbad sa usa ka problema. For example, sa nutrition, sa problema sa malnutrition, dili lang ang nutrition office, kundi appeal ang mga ubang ahensya, sama sa City ng COVID, sa CTRR, sa CSWB, sa agriculture. No, tanan, pagtambayayong, ano masulbad ang usa ka problema. Human sa higpit nga panagsangka, nakabot sa Cluster 5 nga gilangkuban sa Barangay Senuza, Labinay, Diguan, Tabid, Pulot ug Bongbong ang unang pwesto nga nakadawat og 4,000 pesos og Certificate of Recognition. Samtang nakuha sa Cluster 6 nga gilangkuban sa Barangay Balintawak, Cavite, Dimaluna, Litapan ug Manaka ang ikaduhang pwesto uban ang 3,000 pesos nga cash prize ug ang Cluster 8, Gimad,
Gingona, Trigos, Stimson abordo ug Lalapang ang nakasungkit sa ikatulong pwesto, dala ang 2,000 pesos nga cash prize. Sa pinggang Pinoy presentation category, naangkon sa cluster 4 nga gilangkuban sa barangay Labo, muli kay embargo, Karangan ug Bacolod ang kampyonato. Uban ang 1,000 pesos nga cash prize, samtang ang itanang non-winning clusters nakadawat og 500 pesos nga cash incentive ug certificate of participation. Ang maong kalihukan nagpakita sa ligon nga pananaw sa kanunay asenso Ozames administration nga ang pakigbatok sa malnutrisyon magsugod sa matag komunidad, pinaagi sa hiniusang kooperasyon, edukasyon ug mga praktikal nga solusyon. Asenso brand of service, Labo Hanging Bridge hapit na subling buksan alang sa publiko. Adon di Desena alang sa Maritalye. Sa dili madugay subling pagabuksan pagbalik sa publiko ang mas luwas nga footbridge o hanging bridge nga naa makaplagan sa Purok 2 Barangay Labo, Ozamis City. Sa ulahing pag-update ni Barangay Labo Kapitan Elvera Maligon nga ang pag-repair sa footbridge kini gipunduhan sa lokal nga kagamahanan sa syudad ilalom sa administrasyon sa kanunay Asenso Ozamis. Gibanabana nga mi kantidad og 1 ka milyon ka pesos kapin kun kulang ang kantidad o ang kinatibuk-ang pundo sa repair project. Danon kayo ang maong tulay gumikan kay shortcut access kini sa mga residente sa Labo nga atua nanimuyo sa tabok sa suba alang sa pagtungha og katuyuan sa barangay og sa syudad. Pabor usab kini nga tulay alang sa mga residente sa barangay Kinangay Sur, Kinangay Norte ug uban pang mga barangay nga nahisakop sa lungsod sa Clarin nga gustong mo shortcut padulong sa Ozamis. Dako kayo ang pasalamat sa kapitan nga sa kanunay Asenso Ozamis og sa Asenso 3 Pillars sa pagtubag sa maong problema nga gikaproblema sa mga residente. Apan hangyo lang ni Kapitan Elvera Maligon sa mga user sa tulay nga unta dili na paagian og motorsiklo og tao ra gayud ang mutabok aron dili galayon maguba ang tulay. Kinakahapit na gyud nimo mga atong hanging bridge. Gamay na nagkulang mga 3 meters na lang siguro mahuman na gina kanang nadiana. Human na gid din. Dako jud kay akong pasalamat ni Govendre, ni Kong Ando, ni Kong Indi, ni Mayor og sa yang vice mayor ug sa mga konsehalis sa syudad nga natuman na gid ang giingon sa gihangyo sa katawhan nga ayuhon na gid ang tulay kay grabe na gid to kay kakuan ara iyang mga kuno daan. Salamat gid kay ninyo sa ninyo gob nga human na gid hapit among tulay. Alang sa Ozamis Today, Adoni Desina reporting. Salamat doon pag-atiman sa kadagatan, responsibilidad sa tanan. Coastal cleanup ug scuba sorero activity, malampusong gipahigayon sa Ozamis. Sa itong dawaton ang report ni Glenn Ray Roluna. Malampusong gipahigayon sa Ozamis City Disaster and Risk Reduction and Management Office kung CDRRMO ang coastal clean-up o scuba sorero activity isip kabahin sa pagsaulog sa National Disaster Resilience Month. Subay sa direktiba ni Ozamis City Mayor Sam Norman Gufuentes, nagiusa sa mga kalihukan ang nagkalain-laing ahensya sa gobyerno, civil society organization, emergency responders o mga voluntaryo aron nga limpyuhan ang kababayunan og ilawom sa kadagatan gikan sa nagkatag nga basura isip kabahin sa pagpanalipod sa marine ecosystem o pagpalig-on sa kaandam batok sa kalamidad. Lakib sa mga miapil sa mga kalihukan ang SWEMO, Philippine Coast Guard, Philippine National Police Ozamis, CSWDO, Bureau of Fire Protection, DSWD, Walang Gutom Beneficiaries, Skala, Coastline, Recon, mga opisyal o trabahante sa Barangay Malaubang o Barangay Baybay Triunfo. Ingon man ang mga certified divers sa PNP Maritime Group o CDRRMO. Gipasabot sa CDRRMO nga ang pag-atiman sa kinaiyahan usa sa mga pundasyon sa Ligon na Disaster Resilience pinaagi sa panagiusa sa komunidad. Nagpadayon ang kanunay Asenso Ozamis Administration sa pagtukod og mas limpyo, mas luwas ug mas lig-on nga Ozamis City. Alang sa Ozamis Today, kini si Glenn Ray Roluna. Salamat Glenn, Ozamis Today kanato ng serbisyo publiko
Sa kanunay Ascenso Ozames Administration, pinaagi sa Ascenso Ozames News Channel, ubos sa pagdumala ni Mayor Attorney Sam Norman G. Fuentes. Alang sa dugang impormasyon, please like our official Facebook page, Sam Norman Fuentes, Attorney Indy Waminal, Kong Ando Waminal ug Ascenso Ozames News Channel, and please subscribe to AONC's YouTube channel. Sa ngalan sa kitibukang AONC team, Leoncio Medallo, Adoni Dicena, June Purgatorio, Ares Carpio, Kim Tangaro, Macjul Malinis, Angela Mequerante, Mary Ann Lumapas, Zander Dalido, si Glenn Ray Ruluna sa Misamis News Network. Ako si Dazzle Matigson, daghang salamat. Kanunay Ascenso Ozames, Padayon Ascenso Segundo Distrito, Ascenso Misamis Occidental, Ascenso Pinoy.